handog. So, good morning everyone, and this is me again, Junjun Olivar, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. So today guys is January 7, 2022, and it's already 7:30 in the morning. Andyan ako sa office. Then among temporary office, so na see ang among temporary office. Wow, wow, ang kuan. Inja, asara to nampaha. Wow, ang bongbong. Wow, ang bongbong. Aircon, air lasot. See? Kaya rin yung portion na dari agoan. Diba? And I'm so very much happy. Charot! Happy ko kajaron guys kung puntaga kay dari sa table na ni ay koy di ay regalo di sa table na. Wow. Danay nga. Oh. Kuya Junjun. Wow. So it's me. This is me. Para dahil din ako. Salamat sa nagputang dani. Salamat sa naghatag nining koan. Nining gift. Thank you so much sa zaman ni atong tanawon ron mo ni atong i-unbox sa student. Pero murag sure nako nga Watch Republic. Oy kalkyo na siguro ni. Watch Rilo siguro ni. Murag Rilo jud kay Watch Republic pa. Nawa mo kay Rilo, nakita siguro nila nga wa koy Rilo. Manang Rilo ay lagi ko ana. So atong i-unbox guys. Salamat sa regalo. Si kinsa ka man nga nagbilin daning regalo, thank you so much. Wa man puingan kung disagikan. Salamat kaadto kay nakahibawon sa daay kag relo, wa koy relo. Salamat. It's a mystery. Thank you so much. Atong i-unbox ni ha. Okay. So, before pa din ako i-unbox ni guys, nalipay pa dyan ay kung tinood. Kanang nakita nag-ahon drone. Yeah. 1 million na pa na yung drone. Dari na, kaya kung apil ka palid ni Odette. Dari na des ilawom, gitipigan nila. Kaya kuan pa siguro, kanang isang arkuba, nga wa pa ni dat daning among mga lamisa, daning among mga paan, sigurado nga wasak jud ni was out sa tanan. Galing kay nang blessing ra pod nga ang arkuba dinhi nihagsak sa mga dani natad na datog sa among kan mo nang agamong mga files ug agamong mga computer ug uban pang mga gamit na save. Kay akong computer ang gipaandar sa adlaw na okay raman, pero gipamasa jud tog tinuod. And then cancer okay ra pod sa akong laptop na okay ra pod. So pero ang ubang mga files nga katong kanang mga papel nga na diha jud sa ibabaw dani sa gipamutang wasak jud as in nawa jud basa sa agahang ubang mga basa mga kan diha siwa mga na-save. So okay, so that's it guys sa ato ang paan. Basta kay nalipay ko kay diara gatong drone. Balik ta sa ato ang mystery regalo. Ang atong regalo nga gikan sa Anonymous. Salamat sa kanang imong regalo.
Kuya Junjun. So, meaning manghod jud din ako kining kuya man. Salamat. Thank you so much sa regalo. So, it's time to unbox na. Wow, cellphone. Casio. Uy, sa to pa calculator. Casio man ah. Wow. Casio. Oh. Ha? Ayan ba? Uy, liro jadi ay liro. Siya ba'y tag pila man eh. Casio, wow, original. Oh. Salamat. Oras is alas kiting para mabagting. Yes, salamat sa inyong mga regalo. Thank you so much. From mystery person. Atong i-sukod ha kay basig di ma-insakto. Kasi na pa'y naka-kuan. Balot lain. Pwede agoy ha, ininsik man. Masig na $1 dan eh. Tarang! Papel de combate. Warranty. Ako na yung warranty. Casio computer. Pag-iuli ha. Yes, salamat na Kuya Rilo. Ang isuot. Isa kahay naghatag dani. Salamat sa ano eh. Today. Ay hala, insakto. I'm so happy. Salamat ka, Diyos sa Rilo. Oh, Santa Claus, kinsa ka man. Salamat. Salamat sa Rilo. Salamat sa Rilo. Thank you so much. Salamat. Og dinhira tataman guys. Again, salamat sa Rilo. Sa pinaskuhan nga akong nadawat. Thank you very much. Thank you. Bye-bye.